parokya. Ngani gini kay wa pa may kisame, puhon-puhon mabutangan ni. Maigsoon karon no atong gisaulog ang kapistahan no paghatag og painungod sa tong balaang Birheng Maria isip no ang inahan sa kanunay panabang, our Mother of Perpetual Health. No kini na imahe sa tong Birhen Maria naghatag kanatog no reflection pamalandong sa tong kinabuhi isip siyang inahan na kanunay nagatabang kanatong tanan sa mga siya nag-amuma sa tong Ginoong Hesukristo gikan no pag-anak and also pagdako sa tong Ginoong Hesukristo naa si Birhen Maria naguban sa tong Ginoo. Yes, no, kita man tag The Passion of Christ and other similar movies regarding Jesus. Makita nato nga si Birhen Maria nagayod no gagsunod-sunod sa tong Ginoong Hesukristo, nag-amuma, no, nagpangga sa tong Ginoo. Umausap kini diya sa tong kinabuhi, no, nagkadaiya iyang kinabuhi ug pamilya na diya sa tuwang panimalay naa kanunay atong mga inahan atong mga ginikanan nga kanunay nagpangga, nag-amuma kanato. That is why no, the image of Mary is a concrete expression also no, na-reflect sa tanang mga inahan nga nadinhi karon nga diya sa inyong kinabuhi isip mga inahan mahimo ninyong sumbanan ang atong Birheng Maria diya sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Usay makaingon mo, Pader, no, disod na kaya akong kinabuhi isip inahan, no, kapoy mag-atiman o bata, no, 9 months akong tiyan na buhi. And after that, no, pag-amuma, pagpadako, gasto pagyud. Isamot karon kay pandemic. Umo kini no makasinitian, no, especially kini mga problema apan kung makita ninyo inyong mga anak, no, maramawa na lang inyong problema is because no kini gikan sa kuha, gikan pud sa kumbana. Umo kini no just inyong kinabuhi bisan pa man na ang kalisod sa inyong kinabuhi isip mga ginikanan, most especially dito sa mga inahan no atong timan-an nga atong Birheng Maria nakasinati usab og mga kalisod. Yes, no. Tao kita si Maria no inahan sa tong Ginoong Hesukristo nga compare nato kagalingon na layo ra man siya ay Ginoo man to yang anak ako kay ordinaryong tao ra man ko. But then no ilang kinabuhi no hinaot na kanunay natong sundon umamani sila itong mahimong panag-ingnan or role model sa itong kinabuhi isip mga Kristiyano. Yes, I know no it's difficult to follow the precepts no mga buhat ni Birheng Maria ug sa itong Ginoong Hesukristo. But then no kinsa man day atong sumbanan, who is our foundation, kinsa man itong modelo sa itong kinabuhi isip mga Kristiyano kundili atong Birheng Maria o atong Ginoong Hesukristo. Kusa no karong kapistahan sa atong inahan no, the Mother of Perpetual Health no hinaot sa atong kinabuhi mas especially sa inyo mga ginikanan mahinyo inyong sumbanan si Birheng Maria. Yes, inyong pagsaulog sa Santos nga misa karon murag lisod gid kaayo kay tungod sa pandemic, but then no makita nako na nagi din yung pagtuo is because nagsaulog yapon kamo bisan pa man no sa hulga kahadlok nining COVID-19. Di man masukat ang imong pagtuo kung sa imong handa man lang daghang kag ditsyo nagyanda nini pista ninyo, but then no, mas sukat imong pagtuo no paghatag painungod sa atong patron na si Birheng Maria diya sa atong mga pag-ampo nga spiritual context sa atong kinabuhi isip mga Kristiyano. Busa karon no maigsuon no padayon kita sa atong pagpamalandong hinaot no nakatuhop kanunay mutuhop sa tua ang kinabuhi ni Birheng Maria ug sa atong Ginoong Hesukristo nga wala sila dinhi sa kalibutan ngayong hayahay lang susama usab kanato no kasinati sila kalisod sa atong kinabuhi ninaot si Birheng Maria ang atong inahan sa kanunayng panabang. Amen. Palihog sa pagtindog. Gihatag kanato sa Dios si Birheng Maria